Ang dako kay natong kuwang sa atong paggamit aning dako ug nindot kaing gasas Ginoo nga gitawag nato gugma, nga way tawo wa magkinahanglan ani. Kanig yung giingon ni Kristo nga ang labing dakong gugma nga ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala mao gyud ang pagpakamatay para sa iyang higala. Mao gini ang tinuod di ay nga gugma. Gilingay mong tupad ingna dako ng imong gugma. Ang dako o gamay. Oy, kasagaran sa atong gugma, gawas nga gamay, nipis pagyud kaayo. Dali kayong mawagtang, dali kayong maguba. Kana gid untang labing dako nga gugma. Mawita na dinis atong parokya mga igsoon ang ato dinhing bayad sa sakramento, love offering. Napagay mangutanan ako, tagpila man ang love offering, Father. Namon ang binuang ta mo adto mo sa opisina na ata dihay bracket sa love offering. Pero dili na siya mao'y tinuod gyud na sundon, pero tagaan lang nako guide ba nga kung nahigugma ka, pananglitan dito ron, o nahigugma ka, nya pobre kay ka, ang imong ibayad kung magpamisa ka or magpabunyag ba, magpakasal ba, piso ngadto sa 49 pesos man siguro to, from 1 peso to 49 pesos. Nya kon dili jud kay kaporting pobriha, pero pobre gyapon, muram ting tog 50 hangtod sa 99 pesos murag ana niya kung arang-arang ka pagkabutang kanang pobre pero medyo angat-angat og jutay, mamating ito 100 hangtod 499 nya hangtod gito siya nga moabot yung kag kung dato ka adto na ka sa mga 5,000 hangtod sa 10,000 ang imong ibayad. Kanindo tunta kon ingon ana love offering. Pero ang labing dakong gugma di ay kana gid ay pagpakamatay. Diri sa atong unang pagbasa gitagaan nila sulat ang kadtong nagmurabto sila naglalis, nagkauyo na ang mga leader sa unang mga Kristiyanos. Sila si San Pedro, San Pablo, Santiago, nagkauyon sila ang kadtong mga apostoles nga atong sultihan ang mga dili Hudiyo nga di na mo magkinahanglan magpa-circumcise o magpatuli, likay lang ninyo ang sala. Kanang mga seremonyas nga external sama anang circumcision dili na sala. Ang likayan ang tinuod yung sala sama sa adultery, kanang pagpamakak, kanang tuo-tuo, kanang pagkaon anang pagkaon nga gihalad sa mga Dios-Dios, kana likayan na siya kay sala man na. Pero kanang mga external nga requirement nga usahay bugat kayo, ayaw na. Pananglitan ron, ikaw inahan ka, nya nahigugma ka sa imong anak, nya ang imong anak nahigugma sa computer, unsaon man nimo pagsulti siya para dili siya mabugatan. Moingon ra kaniya, dili ti ka did-an sa pagduwa sa computer, pero kung mahimo matug lang unta ka sa saktong oras. Siya matug kog sayo, nya mumata sa kog sayo, pero magsige lang yung kog duwa sa computer. Kao sige, okay ra. Siya niya, di na lang ko mo eskwela o sama kay magduwa lang yung ko sa computer. Aw di, okay ra. Kay kanang pag-undang og eskwela, di man nasala. Ang pag-undang og eskwela, ang kuyaw kung moingon kang mo eskwela, pero tuwa day kas computeran. Pero di ka mo eskwela, wa kay grado, di man asa ang pagkaway grado. Di ba? Nga naman day si Jesus na day grado. Wa man si grado. Sila gani si San Pedro, wa man sa tuy mga grado. Di man asala ang
kaway grado. Ang sala naa kay grado pero wa ka mahigugma sa imong isig ka tao. Mao na karon sa atong mga politicians, kasagaran ana nila tag-as kay nag mga grado pero maoy mga dagko kayong kawatan sa atong panudlanan sa nasod. Di ba? Mao nay sala ang pagpangawat pero ang paghigugma wa makinahanglag classroom discussion wa makinahanglan nga moabot yung kagikas grade 1 hangtod grade 12. Wa na makinahanglan ang paghigugma. Ang paghigugma maura gid ay ang pagpakamatay para sa imong gihigugma. Kinsa may mas kusog kayong muantos para sa iyang gihigugma, ang tag-as o grado o katong way grado? Di ko no? Pamalandungin na ninyo. Kinsa may dali kayong saputon, nya isog kay tanan, nya makigbuwag dayon kadtong tag-as o grado o kaning way grado? Kana nilingay mong tupad nga taas ka grado. Nao, taas na grado akong mata. Grados mata diay. Kana kasagaran gyud sa dili mo sunod aning gugma nga anda magpakamatay kanang tag-as kay grado. Pero kanang naang gagmay grado, kanang naara sa elementary, na sa high school, minus kay na di kay na sila isog. Pero kanang naanay gihuptan nga labi na gyud mga doktor, mga PhD diha, masinghagdan lang na nimo gamay sa pana mo pailog. May kinsa man kuno be taas og pailog, ang grade 1 o ang grade 6? Taas og pailog ang grade 1. Nya grade 6 versus grade 12. Kinsa may taas og pailog? Taas og pailob ang grade 6. Nya grade 12 versus ni pasar nas board exam sa pagkamaestra. Kinsa may mas taas og pailob? Normally ang grade 12 taas og pailob. Nya sa maestra nga ordinaryo nga ni pasar og sa principal nga naay doctoral degree, kinsa may taas nilag pailob? Mas taas og pailob tong ordinaryo nga teacher. Di ba? O niya sa principal versus sa superintendent, kinsa may taas og pailob? Superintendent nagkulismaot ang naong. O niya sa superintendent versus sa secretary sa DepEd, kinsa may o niya sa secretary sa DepEd versus sa presidente sa Pilipinas, kinsa may taas og pailob? Sa pari versus sa sakristan, kinsa may taas og pailob? Mao na ang gugma di ay nakasentro sa paglikay sa sala. Nya aron makalikay sa sala, magpakamatay ta para sa atong gihigugma. Matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, daygon ko ikaw diha sa kanasuran o Ginoo. Daygo nato ang Ginoo. Kinsa man gyud nakapakita og nindot kaing pagdaig sa Ginoo nga nakita ros kanasuran ang mga martyrs. Kana bang tao nga anda magpakamatay para sa Ginoo? Sama ni Jose Rizal, di man to para sa Ginoo ang iya, para man to sa atong nasod. Pero tungod kay nagpakamatay siya para sa atong nasod, gidaig siya sa atong nasod, isip hero, o gi-recognize po siya sa ubang mga nasod, isip hero sa Pilipinas. Sila si Andres Bonifacio o uban pa. Sa Team Marcos o sa Team Duterte o sa Team Lene, naamnaron sila diyan na naglingkod man ang uban. Kinsa ka nila ang dunagyoy gugma og anda magpakamatay para sa mga Filipinos? Kinsa kaha? Kana mo'y atong suportahan, atong iampo, kay makahatag ginagkaayuhan sa atong nasod. Samas mga apostoles, gipatay nila ang ilang garbo o ilang gitanaw, unsay makalipay, makadasig sa mga dili Hudiyo nga
nisunod na sad sa ilang pagtuo, nisunod na sad ni Kristo. Unsa kay makapalipay sa inyong parish priest karon? Ang pagpalit og slot o dili pagpalit og slot? Murag na agi tingalis pagpalit. Pero kay apiki man imong kwarta, niya mo palit yung ka 100 pesos raman ni atong slot nga ang usa 500 pesos. Imo ginang paliton bisag wa na kay kaon, pasabot naglipay kas parish priest nya ikaw hapit na ka mamatay sa pagkaway kaon. Nya kay imo man ang gibuhat, unsa may buhaton sa Ginoo nimo, ang Ginoo mo'y mo-supply nimo og gatusan kapilo nga pagkaon. Di na jud ka gutomon, di na jud ka uhawon, og wala ka nang hahanapin pa. Muna moingon jud ko, ang taong manggihatagon og mahigugmaon og nagsunod sa Ginoo, wa gyud ko kakita nga nagkalisod. Subuna ko ha, tagayon niya ko ninyo pruiba kung sayop ba ko. Ang taong manggihatagon, mahigugmaon, nagsunod sa Ginoo, di gyud magkalisod-lisod. Magsigi ra gyud na siyag panghatag. Pero ang taong daw, ang tao nga self-righteous, ang tao nga dili gyud mosunod sa pulong sa Ginoo, bisag daghan pa na siyag bahandi, lisod kay na siyag kahimtang. Magsigi lang kung nagkusmod iyang naong, magkulismaot ang naong, magsigi nagpangagho, bisag wa magtungas og bukid. Magsigi bugat, bisag matuog na sila, magpalpitit ng ilang heart. Magpalpitit, murag na sila, gukod og irong buang, nga naman, kay wa man sila'y kalinaw, way katagbawan, wa gyoy gitawag natog kalipay nga tinud-anay. Muna kining gibuhat sa mga apostoles, mao gid ni ang angay natong buhaton matag adlaw ngadto sa atong kuyog sa panimalay o kuyog sa katilingban. Si Jesus nga gitawag natog manluluwas, mideklarar nga dili gyud ta makaduol niya gawas kon madani na ta or danihon ta sa amahan. So kini diyang tanang nanimba karon nadani ni sa pulong sa amahan. Ilingay mong tupad na unsay nakadani nimo ni simba man ka. Unsay nakadani na pasig na danira mo sa pari. Usahay ra ba kita ang makadani na to ang pari niya o bati gani ang pari, di na ta mo simba katug man ta ng pariya niya ang pari gani mo misa, may gani nimba tagi si Padre ron, ambot og part baka na sa pagdani sa amahan, part na dili ambot lang. Ang makadani gid unta nato mao ang pulong sa amahan. Sama aning Yunoko ga basa siya pulong. Iwa siya kasabot. Kay lisod baya sabton ang pulong sa amahan. Parehara gud anang atong mga ginikanan nganong malatusan man ang anak. Tungod kay di kasabot sa pulong sa amahan. Yawasad kasabot ang amahan nga galisod sa daig sabot ang iyang anak. Wala nang ayaw kanaog. Balay na mo sa una na may hagdanan. Ayaw kanaog or ayaw gawas. Muana man ang ginikanan. Niya kay ang bata gusto magyong mo gawas. Kay mo masanay hilig sa bata. Adto maging magduwa as gawas. Karon hinon di na kay magduwa as gawas. Basta naalay cellphone, naay computer, anha na lang na sa sulod. Basta kung siya itong isulti, dagko na ta, dili na maoy ganahan sa bata. Ang buhaton sa bata, dili sad maoy gusto sa tiguang nga ginikanan. Na magkabangi gini.
Unsa may sunod buhaton aron madanita sa pulong sa amahan, kinahanglan dunay mopasabot, dunay motudlo. Munang niingon diri si Kristo, giingon sa mga propeta nga ang tanan tudluan sa amahan. Muna kadtong yunoko, gabasa siya, wa siya kasabot. Ang Espiritu Santo mitudlo ni Felipe usas mga tinun-an ni Hesus nga iyang duolon kadtong nagbasa, kay nahibaw ang Espiritu Santo nga wa siya kasabot. Og si Felipe nga nakasabot atong iyang gibasa, maunay ni explain niya. Og diha siya nadani og miduol siya ni Hesus. Og unsa may pagduol niya ni Hesus? Ang bunyag. Di siya bunyagin ako sa ngalan ni Hesus. Lingay mong tupad, ina nabunyagan na ka? Ina, nabunyagan? Naara ba taro'y gihaya diha? Nailhan na sa ngalan nga Roko. Wa di ko ka-check anag nabunyagan ba na? Kay pag-abot na ko diri, nag-wheelchair naman na siya. Nya magsigig inom o kulapo diri sa luyo. Kuyog atong iyang barkada nga nauna sa niya kamatay. Kasi nga na to. Di man ito yung murag bata-bata, jutay nga, mo si barkada. Nya kausa, nanganhi na silang duha, pulos hubog. Ang nagduot sa iyang wheelchair, hubog, siya sang gasakay, hubog. O niya, niingon, pader, mangumpisal mi. Niya, ako lang sang ipakumpisal. Hana, o to, na magkumpisal, musimba na diha, usahay. Pero kasagaran, ari ragid siya sluyo mo simba. Tapos luyo ba, daplis karsada. Niya na siya maghigdaan, ana dihang mga lain-lain lang iyang diha ng budiga, diha ng luyo. Usahay, ana ra siya sa may simento, tabunan lang o gamayng habol. Usahay, karton ra itabon. Haron lang siya makatog. Kaya wapa masad mauliis kahubog. Hangtod, naguba na tong iya dihang gihigda-higdaan. Nisulti siya, awa na siya kahigdaan. No, to atong gihimuan diha kwarto, mga 2 ka tuig na sana siya diha kapin tingali. Anang kilid sa atong kuan. Mao na ang iyang kinabuhi hangtod namatay siya atong niaging adlaw. Ya kagabi pag-adto nako dito, by the way karon na nato ilubong augma. Ang atong misa dinhi alas 8:30 sa kanang buntag. Si Cafe, Pipito, katong siya pa'y kapitan, matod pa niya, kay siya mato'y kapitan, pag-abot ako diri, kaduha na niya gipalitan og lungon. Niya, wa madayon. Kay maulian man. Ako sad, kaduha na sa nanako siya gihilugan, diyan gahingutas na nagkausa diya, akong gihilugan, pagkasunod adlaw, gainom naman sa kulapo diri. Niya, diha na sa isunod, lisod na sad, ana Roko pa dir, galisod na yun, ako na sang gihilogan. Na pagsunod si Mana, naglakaw man diha ga wheelchair gana ko, asa man kay siya, standby ko diri pa dir. Inom na sa kulapo. Atong mga niaging mga adlaw, pag ingaw nila pa dir, Roko bag murag galisod na. Nako si Father Red mo yadto Kay ug ako nang hilugan basig mo inom sa nagkulapo diri sa loyo. Kung basig epektibos pa di rin, hilogang pa di rin, pagkaugma, tigbak na yan. Epektibos pa di rin. Pero, nakalimot kong pangutana, kaya pag istorya na mo diha, City Anyos ko na, naabot diha spear, sige haghapak sa mga bata, kay ang iyang istorya, ang iyang ginikanan, gihurot nitong patay sa NPA, niya nakadagan siya, pagdaga niya, ditso siya ngadto spear, pasok siya dito sa barko, abot siya din ni Cebu. Niya, gisagop-sagop siya ito. Kasi nga na ito, timyo, ano ito? Pulis mo siguro ito? Punyong? Gisagop siya ito, kaya naluoy siya nga dito spear, siya hapak sa mga bata o lapok dito, bato-bato, kuan ba, bully o maayo ba, kaya tayo kalibutan. Hangtod nagtubo na din hapit kunutan na din mga pamilya din na alagaran anang Roko niya kay ligon magay naglawas niya namtoy dramas unang Roko ang batang bato ginganlan siya Roko
Pero ang ningon to ang katong unang abutan ana niya nga nisulti ko na nga liyo iyangan. Pero asa sila kapangutanag na bunyagan ba? Basta paghangyo niya nako akong butangan niya, sige mo antikag kwarto, lipay kay siya. Niya ingon din siya, pader, pwede butangag CR. Ako sang ibutangag CR siya. Pwede butangan o kanang katri sa pader. Muan sa katri. Butangan sa untag kanang hugasan pader ba kanang lababo ana nya nasa lutuanan na para butin. Nasa sa mga demand ana nya pagsunod din siya pwede na ay radyo pader kay maminaw ko og kaning kuan kaning mga drama, mga music, palitan sa pagsunod sa ingon siya. Wa man say altar diha pader pwede butangag altar kay para sa ko makaampo-ampo. Butangan sa dito natog altar. Nya katusad si anhing katubang din hinato katong foreigner ba si Sean partner man to sa Kulampo ang kang Sean Red Horse ang iya Kulampo. Sige nilang kasuod diha kay diha man sa to Sean dinhi man sa to maghigdaan na sa ato ang nag duty kaning gipalitan siya katong kusog-kusog na sound na nagyoy bluetooth na ambot buhi pa ba sa katusyon ron namatay na ra ba yang best friend dito ana ni balik naman to ngadto sa UK. So mao ni akong gihunahuna nga what ambot og nabunyagan ba to pero i-presume lang nato na nabunyagan na kadani niya ang simbahan ni Rocco. Dinha siya mag-standby sa simbahan ngano man kay nakabenepisyo man siya sa simbahan. Naa siya ay madawat ba pinaagi sa iyang pagpaduol sa simbahan. Anas Luyo, istorya siya Spare, nakabenepisyo siya. Bisag kita, bisag kamo, nianhi mo dinhi kay nakabenepisyo, nakabati, nakasabot, o nakabenepisyo mo sa hatag sa Ginoo. Pero kinsa may nakahatag nato og benepisyo ang mga tao sad nga nagsunod sa Ginoo. Sama sa Eunuko, nakabenepisyo siya ni Felipe kay si Felipe nagsunod man sa Ginoo, nagpadiktar sa Espiritu Santo. Kaya ang gamiton man gud sa Ginoo aron makakita tas iyang presensya bisag wa ta kakita ang mga tao nga makita labi na gid ning mga leaders. Muna iampo nato nga ang atong leaders sa simbahan karon nagsugod naman ang conclave. Kanang conclave mao nay meeting sa mga cardinals nga magpili og bag-ong Santo Papa. So nagsugod na sila karon. Mga 133 kabuok cardinals, tulog ikan sa ato si Cardinal Advincula, Cardinal Tagle o Cardinal David. Mao na sila na-appeal ron dito unya magbutasyon na sila 2/3 of their number kinahanglan at least 2/3 mao na mo butar nya inig kabutar na nila usa ka bag-ong Santo Papa kanang 2/3 ila din ang paasuhon ang kadtong sa Sistine Chapel ang iyanang murag panghaw dito ila din ang paasuhon og puti unsa sa nilang ibutang amo puti ang aso dito kanya kung dili gani inig human nilag butasyon di kabot og 2/3 ang ilang sunogon man na ang ilang mga balots inig sunog ana itom nga aso ang ilang pagawason nya magampo ang mga tao kita karon giawhag ta tibuok kalibutan nga Katoliko magsugod na tag-ampo nga giyahan sa Espiritu Santo ang ato mga cardinals ang mga voting cardinals so magampo ta aning mga panahon na karon aron mapili ang Santo Papa. Wa na sila'y campaign. Ang ilang mga cellphones, ang ilang mga contact to outside world, ikat na. Mura na sila dito gipriso. Nga wa na sila'y communication to outside world ang mga cardinals. Hangtod nga mahuman ang butasyon.
dili para sa ato nga portigyong sa mukas atong daan tungod anang campaign. No, pero sagdi lang kay lahi man simbahan maning ato. Pero ang gikinahanglan gihapon nato magampo ta para sa eleksyon nga magiyahan unta ang kasing-kasing nato mga tao. Nana ba mo'y napilian karon? Nana, kinahanglan karong mga adlaw na ana mo'y napilian, ilista daan bunga sa inyong pamalandong. Arriba ko sa mga line-up sa Team Marcos o Team Duterte o Independente. Ana, gikan sa senador, 12 ka senador ang atong pilion, usa ka gobernador, usa ka congressman, usa ka vice-gobernador, usa ka mayor, usa ka vice-mayor. Pila na ka board? 2 ka board sa province o sa konsehal? 8? 8 ba na? O, inana. Ilista na nadaan. Kay niya ampu maubagid ni na may mga options diha. O, galisod ka. Click lang sa Google. Candidates sa pagka-mayor, diris liluan, gawas na. Candidate sa pagka-gobernador sa Sugbo, naasa na. Mga kandidato sa senador, naasa na. Kita din 5th district man ta. Andama daan, ampui ba? Ayaw padalaan ng storya lang, ampui. Kay mutudlo man na ng Espiritu Santo aron ang ato mga leaders nga makuha kadtong tinudlo sa katawhan niya. Kay naaman ay ginaingon ang tingog sa kinabag-ang katawhan mao say tingog sa Ginoo, vox populi vox dei. Mulaom ta simple majority man ang ato nga gi-follow ang sa Santo Papa 2/3. Unsa man ang 2/3 sa Santo Pa? Kung 100 kabuok ang mubutar, kinahanglan ang mudaog, nakaangkon o pila may 2/3 sa 100. Basta mo kay ba? 2/3 ba sa 100? Pila may 1/3 sa 100? Pila? 33 or 34 nya times 2 68. So kinahanglan labing minus 68 ang makuha nga boto sa mahimong bagong Santo Papa. Pero kung mahimo kang elected official sa atong nasod, simple majority. Unsa man ang simple majority? Basta dili simple majority basta milabaw ka sa tanan. Ana din ang ato dire murag di man na simple majority kay 68 million man ang registered voters. Og 68 million kinahanglan unta ang mudaog divided by 2 plus 1 og simple majority kinahanglan na untay mga 34 million og 1. Adi man na maabot. Basta nilabaw lang ka. Bisag usara ka boto imong labaw sa pagka-gobernador. Butang nato ron kisa metong gobernador si Pam Baricuatro o si Gwen Garcia. Nanglitan ron ang boto ni Gwen moabot og mga 2 million. Niya ang kang Pam 2 million and 1. Daog dahil Pam. Si Pam 2 million. Niya kang Gwen 2 million og 3. Daog dayos Gwen. No. Muna magampo ta. Pero ang pinaka-importante pangutana ikaw rong ni Simba, nagdala ba ka sa pulong sa Ginoo? Lingay mong tupad. Unsa ro imong gida nga pulong? Unsa mang pulungas Ginoo imong gida karon? Ako ang akong gida kana ra gyung moingon ang Ginoo baligyae silagslat. Ang mopalit malangit, ang mga dao maimperno.
Ana, mo na akong pulong karos Ginoong gida. Ing kapader wa man as Bible in town ang slat oy. Bitaw, wa na siya sa Bible. Pero usa na sa gipasabot sa pag-ingon sa Ginoo, ibaligya ang tanan mong katigayunan ug ang halin ihatag sa mga kabos. Ang ato karong parokya nahimong kabos tungod aning atong mga projects, nagkinahanglan siya sa atong tabang. Di na kinahanglan nga ibaligya nato ang tanan. 100 lang kada slot. Naasay 500 is BF dag. Maura na gikinahanglan. 700 sa tulo ka slots is BF dag, GHDP o HPMM. O kung maarimos challenge 11,200. Niya kung mo palitaan nakahimo na taog translation sa pulong sa Ginoo nga nahimo ng madanihon. Kada muso dinhing tao sa atong simbahan, muingon dayon, padir kanindot sa simbahan. Bisa ka na inyong bangko gilingkuran, na naman gani madani ana, nindutas lingkuranan padiro. Ana. Nindot ba o bati? Anya, nganong nanindot mo na? Kay daghan ang nagsigig palit og slat. Na napobre ba sila? Nahurot bang ilang kwarta? Wa kasagaran sa nidunit ani mas midaghan pa. Ngano man kay maunay style sa Ginoo. The more you give, the more you receive. And it is always better to give than to receive. So ang ato sang pilion nga mga kandidato karon kana sang kusog muhatag, dili panahos eleksyon, kung dili muhatag og serbisyo para sa tanan. Sa inyong tan-aw ron, Team Marcos o Team Duterte, hain man nila'y kusog muhatag og serbisyo para sa tanan. Team Marcos o Team Duterte. Kung asa inyong napilian ana, maunay butari. Di kita magmahay ni ana. Kaya nga naman, nag-uban ang Ginoo sa mga taong kusog mo alagad, dili kusog mo pahimulos. Kining pangandoy di ay sa taong nahigugma, dili gyud mo limit sa kanang gitawag nato kuwangan nga kalipay. Gusto gidi ay ang nahigugma nga ang iyang gihigugma mubati og hingpit nga kalipay, kanang gitawag nato 100% nga kalipay. Lingi ako no imong tupad. Ingna nakasuway na ka og 100% nga kalipay. Ikaw no. Ngutan na ba? Hingpit ba? Hingpit nga kalipay. Wa no. Kay ngano man, wala pa man gud ta nagpractice sa tinuod gyud nga gugma. Kana bang gugma nga Dios nun. Muna nga si Jesus, iyag yung gi-instruct, pag higugma ay kamo, ingon nga ako na higugma kaninyo. Ang nagsunod sad ni Jesus sa mas mga apostoles, na manggid ng panaglalis, bisan og naghigugma ay nagsunod sa Ginoo na ginang panaglalis. Muna nga diri sa atong unang pagbasa, naglalis gid sila about aning Hudiyo og mga dili Hudiyo nga mituos Ginoo, nisunod ni Kristo. Ipatuli ba o dili? Nana, lalis sila ana. Pero tanawa ragod unsay ilang mga gipangpresentar nga argumento. Ang una niingon gyud si Simon Pedro or si San Pedro, mao man ni ang ilang murag unang leader. Niingon siya diri nga pag sugod niyang hisgot nga gisugo siya sa Ginoo pagwali ngadto sa mga dili Hudiyo. Niingon dayon siya diri busa nganong palaguton man gayod ninyo ang Dios pinaagi sa pagpapasan sa mga magtutuo ug mga palasunon
ngang atong mga katigulangan o kita mismo wala makahimo pagpasan. Sa to pa ang unag yung hunahunaon di ay sa nahigugma nga kanang gugmang Dios non dili tagaan og burden ang iyang gihigugma. Kinsa dinhing asawaha nga maningkamot gyud kanunay nga ang iyang bana dili gyud mabugatan sa iyang kinaiya taas ang kamot. Wa gyud gahuna-huna. Di na lang ko mangutanas mga bana otro sad nga. Otro kinsa ninyo dinhi ang maningkamot yun nga dili mabugatan ang inyong parish priest ta sa kamot. Sige na, taas. Wa gyud ay mao deng ana ay pipila. Mao deng minus kay namalit og slat. Bugat baya sigig baligya aning slat. Kana bitaw magsikag baligya. Ma-imagine anyo das SM nga magsigig ingon nga ice cream, ano? Nya wa gyud mo pansin. Nakaroon pa ko nakahibaw nga di sa day sayon kay sige ko ingon slat kagamay ra gyud ani untang slata tag 100 pesos o niya 40 ra gyud jutaya tanawa ra gud ni ang atong God's Healing and Deliverance Powers GHDP ang atong halin 49,015 ka slots na pay 20,985 kaning 20,985 tag 100 pesos kung ako gyud pahuna-hunaon pastilan ug mopalit lang yung tag sa kaslat ning ako mga subscribers 100 pesos raman gini pila naman roy subscribers nato sa YouTube nato niabot lang mga 51,000 og mamalit lang na og tag sa kaslat ba og ato yung hunahunaon gaan kayo gaan kay ning 20,985 ka slots no pila ra may percentage ani 250 divided by 20,000 250,000 divided by 20,000 pila man ka percent di mo kay baw adi di ay 20,000 divided by 250,000 mo na ay pagkuha sa percentage paminaw na ko murag naaragin ni sa mga pila man mga 10 o 10% o mga inana mga 10% ra ninduta untag mo palit pero kay ang ato manggugma kasagaran human love ug unsa may human love kinahanglan nga malipay ko ana gyud nya moingon ganita dili oy sagdilag magantos ka basta malipay imong bana malipay imong asawa malipay imong anak bahala nagmagantos ka ngiga gud kansin ako no kusog kay taana sa man ko dire naagusag ko'y kaugalingong pangandoy naagusag ko'y katungod nga malipay kusog kay ta mo claim sa atong mga rights kanang human rights personal rights to the point nga di na ta usahay maghuna-huna sa katungod sa uban nga malipay. Kitang tanan na tay katungod nga malipay. Hastang Ginoo na ay katungod nga malipay. Ang pangutana kinsa may muhatag nato sa atong katungod nga malipay ta. Kinsa may muhatag ana? Ha? Sige. Kung aritas pamaagis Ginoo, ang iyang gusto nga ihatag ang katungod sa imong isig katawo nga malipay siya. Hatagi siya ng maong katungod. Pasabot, lipaya siya. Ikaw niya, ang ako, Lord. Ingon din Ginoo, ako na'y mulipay nimo. Ana.
So ayaw pangayog kalipay gikan anang tao o gikan anang imong isig ka tao. Hatagi lang siya sa iyang kalipay. Nya don't worry kay ang mulipay nato mauna ang Ginoo. Mauna nga sila si kanang San Pablo, Pedro, Santiago, sa dili na nato sila lisod-lisoron. Ato na lang silang tagaan sa pinakagaan nga sugo kanang malipay gid sila. Nya sila dayon ang mga apostoles malipay. Mo na nga ingon si Jesus diri sa atong ebanghelyo, kung tumano ninyo ang akong mga sugo, magpabilin kamo sa akong gugma, ingon nga ako nagtuman sa mga sugo sa akong amahan ug nagpabilin sa iyang gugma. Kanabitang nakasuway na mo nga kanabitang kanunay kang higugmaon. Nakasuway na mo anak kanang gikan gid sa buntag hangtod sunod buntag feel gid nimo gihigugma ka. Kasuway na mo anak. Uy, ito bagoy. Kasagaran nato nakasuway ana pero wala pa tay buot. Kanabitang bata 24/7 gid na nga higugmaon labi na ng bag-ong na tao. 24/7 gid na nga higugmaon sa ginikanan. Kung saan la paghigugma, ala, kuguson, isayaw-sayaw, niya mo tig-ik lagamay, ala, atiman no nasad, 24/7, bisag kaadlawon, mo hilak o gamay, tuan nasad, giatiman, mo bangon gyud ang inahan, mo bangon ang amahan, nga naghigugmas bata, kay atimanon gyud, kung mangihi, ana, unsa pa diha, ala, hugasan gidayon, limpyuhan gidayon, kabantay mo, ana? Uy, niya, ganahan mo mahimong gamayng bata. Ganahan mo. Lingay mong tupad. Ing na gusto pa ka nga kugos-kugoson. Ing na kano. Ing na ba? Ing na gusto ka nga kugos-kugoson. Oh, nindot kay na. Kanang na mo hapuhap ni mo. Niya maghila ka. Naadayon mo am-am ni mo. Kanindota paminahon. Pero inighilak-hilak ni mo, kay nakasakab, ingnon ka, mirisi, muna'y dapat ni mong buanga ka, matinumanon, kay kas gusto, na may kayong ihikog, goy mo, ito na naghikog na sa diya, batanon, na nasa'y naghikog in taon din sa atong parokya, nga naman, kanang maghikog, wala na siya ni feel, wala na siya ni bati, na siya gihigugma, gibiyaan na siya tanan. Unya, nganong niabot mo sad siya anang desisyon nga maghikog tungod kay wa sad na siya nagtuman sa sugo sa Ginoo nga panghatag og gugma. Daw sad na siya sa paghigugma. Gasigi na siya paningkamot nga higugmaon siya. Unya kay na-feel naman niya nga wa na nahigugma niya may pagmaghikog. Pero nalimot siya kanang tao nga magdepresyon, kanang tao nga mabugatan, nalimot siya nga ang teknik di ay para mawa ang imong mga burdens in life, lighten the burdens of others. Kanabang sa atong pagpanghatag, matod pa ni Jesus, mubalik na nimo gatusan kapilo. Di ba niingon siya na? Kung unsay imong gihatag sa imong isig katao nga wa ka mangayog bayad, mubalik na nimo gatusan kapilo. Kung manghatag kaniyang kwarta sa way pagpangayog bayad, ang atong amahan nga nahigugma nato, ihatag sad niya nganha nimo ang gatusan kapilo nga kwarta. Ana, kung manghatag kaniyang gugma sa way pagpangayog gugma, hatagan sa kas Ginoo og gatusan kapilo nga gugma. Mao nang niingon siya diri aron mahingpit ang inyong kalipay. Na imagine lang, lingi ay imong tupad kilid og luyo. Lingi ba? Lingi. Lingi na sila tanan. Kana sila tanan. Pila na sila kabuok. Labing minos kaning ni aron dinhi na sa mga 30 kabuok. Ana or abot batag 50 among inana. Unya
Higugmaan na tanan. Kana tanan higugmaa gyud. Pila man ka buok gugma ang mobalik sa nimo kay kana mobaos man gina. Mga 90% anak kung imong higugmaon mobaos mo sa naghigugma nimo. So inig-ingon nimong I love you anang tanan, inigbaos ang nag I love you nimo, wala ka nang hahanapin pa. Oh. Nalingi karon ang imong silingan dito sa inyo. Pila ka buok silingan nimo dito sa inyong balay. Oh, higugmaan na sila tanan. Kada adlaw higugmaa, imong silhigan ilang tugkaran, imong atimanon ang ilang mga tanom, di nimo dagmalan, dili nimo parkingan ilang tugkaran, nya isog ikagnaw mo parking dito. Inigbaos ana sila mga 5 baro na kabuok, 6 baro na kabuok imong silingan, inigbaos ang naghigugma kanang 6 man limpyo po na sa imong tugkaran. Lipay kay kana. Parehagos mga politicians. Nangita magina slag number kay kaning election number game man na siya. Ug magsigi kag inisog sa mga tao, imo silang kasab-an, imo silang insultuhon, nya nidagan kag usa ka posisyon, nagtuo day kag butaran ka na nila. Dili oy, masyakog ka, nagilubong ka. Masyak ka oy. Ngano man, imo man sa silang gitagaan og inisog, imo man silang gitagaan insulto, di balikan sa kanila. Pero magpaubos ka, magsigi kag ingon nga kon inyo kong mapilian, salamat kaayo, ayaw taon kog kalimti kay kining ubos ninyong alagad, ang inana ka ba? Nakita na nila nga samtang wala pay eleksyon, mapaubsanon gyud ka, nag-alagad gyud ka, wa gyud kay mga insulto, bisag insultuhan ka, paubos ra gyud ka, na mubaw sad na sila nimo, tagaan sa kanila sa ilang pabor. Raman na, mo bitaw ako magpaubos ra gyud ko, kung maluoy mo palitiin ta og slat, kung gusto mong malangit paliti og slat, di ko mag-iniso ko di mong palit impierno ko, baligya ko, bantay lang gyud nako. Di ko ana kay suko man mo hinoon. So, igo radyo ko mo ingon nga, kung gusto mong malangit, basig na amo dihay 100 pesos, unya inyo nang ipalit og slot, imbis unta nga, doon na tingali di malas nga moabot ninyo karong adlawa, basig sa inyong pagpalit og slot, wa lang madayon, ana. Pero di nyo ipalit, basig tingalig madayon, mga inana ba? Basig madayon ba? Tagaan tamog sample lang. Katong akong na dunggan nga Boy Scout nga katong nalunod bitaw nga Princess of the Star. Nihilak og maayo kuno ang usa ka Boy Scout leader kay dunay jamboree dinhi sa Cebu. Ikan siya dito sa Manila, nay jamboree sa Cebu. Muapil gid siya, na timingan magyong wa gyud kwarta ang iyang ginikanan. Wa gyud siya kakuyog sa iyang mga Boy Scout leaders. Sa ilang eskwelahan, siya maoy wa gikuyog, purti ginyang hilak. Ni aksyon pag isag pangluod, di na siya mo gawas kwarto manting ito, din ake mo tagad siyang ginikanan. Kay nganog yung di siya pakuyugon. Yawa mang gikwarta ang iyang ginikanan. Di, wag siya kakuyog. Pagkaingon ugma, na balita mang nalunod, hurot magyug kamising ang iyang mga classmates. Hurot yung kamising. Gidaga niya ang iyang ginikanan o gigakos niya maayo pa masalamat in taon nga wa gyud mo'y kwarta kay doon na pa mo'y kwarta na apil na ang takos na missing karon, di ba? Nasuway ninyo iparit og hulot og slot inyong kwarta, nawa di ba makaingon jud ka salamat in taon wa ko'y kwarta, labi na jud bana ka nya na karoy kwarta nga mga 20,000 imong ipalit og slot ana. Unya paghuman imong palit wa na kay kwarta, igo-igo na lang pamliti, nya niabot dayon ang kadtong imong crush nga babay ni text nimo, pwede ta magkita? Ay salamat wa ko'y kwarta. Wa adi sa karon kay wa ko'y kwarta. Di ba? Kay naa pa kay kwarta, sure. Sure dayon, di makasa na ka.
masakpan din ka sa imong asawa, aperting gubutas kinabuhin, ka may pagipalito na kong slot na, nabayad man nun ako nos hotel hinoon, at perti hinoong di malasa. O, di ba? Wala. Murag wa man gid mo makumbinser. Mao na sa atong salmo niingon diri, isangyaw ang iyang katingalahang mga buhat ngadto sa tanang mga nasod. Ang katingalahang buhat sa Ginoo mao kini mga igsoon. The more nga atong lipayon ang atong isig katawo, labi na gyud ang simbahan, the more sad nga dunatay moabot nga mga kalipay. The more nga magdinaw ta kay lipayon gid nato atong kaugalingon, mag-anam Ginoo kawagtang ang atong kalipay. Ingon ana kakatingalahan, kamisteryos ang pamaagis Ginoo. Make others happy in the name of the Lord, and the Lord will make you perfectly happy.